Una pa diha. Nga hanggol jud kaon yung mga tawhana. Lambaras po ko. Naikan inom mo di ida. Wa man di ko kasakas balay ni. Naartos duyan katog. Lah. Wa na mo kwarta. Wa na yun hurot. Sus. Asan man dito kong kwarta di ay. Gusto. Atuon ko to spray alibe sa ilaha kay anong hurot mo na kong kwarta sa may hinungdan. Nakabantay siguro siya kaya ako limot ko. Grabe kong buga na ko biigod. Atuon ko to sa labi. A few moments later. Pre! Pre Ali! Pre! Pre Ali! Oh, pre. May kay naaga pre, abtan pagiti ka pre. Nagkuhan ko na kung tanong, pre. Namatay man. Buang nga itong trabaho na itong BE pre. Bugtang mga kwarta pre. Pagkay buga na ko. Sama itong hitabua pre. Ha? Hurot yun mga kwarta yun. Di ba ginantaman kang sabot mong tangaway magpagawa sa kwarta na to? Mao lagi pre niya. Di ba nang huwa mo to si Parentolex na ko og 2,000 niya. Nga naman itong pagkaunsa pre nga akong sa klibo. Nadamage man, no? Wala din nabilin yun. Aw! Tinood, no? Nahuwang tinood to. Mao gani niya. Ino mo nagkikuha ang yung ATM? Naan na ko yung itim pre. Butlang na ba ka ni suod sad. Wala problema, kinaaman ni mo. So, ato ang bangko. At tuong ko niya sa mayo og pagkuyog tanga to. Ako yung ta. Kuyog ta. Sige, tara. Sige, sige. Sige. A few moments later. Sus. Sturling uwan na eh. Maniid yun ni siya nga mahuman kog hugas motor. Mutaligsik na yun. Na, adto na ba unta ko sa kuan? Merkado kay adto lang ko maniid to sa restaurant siguro ani kay nagod ko'y kwarta dire. Sus, kwarta nga. Nako'y kwarta gahapon ginan siya. Ako ni paniud to. Matay buang nga pre. Wag ko magdakon pre ba. Ang butlag na ka ni suod yung itim pre. Gina bitaw ka na ako. Imo na siya ito bangko. Pero karon gani, inan sa sunod ito pa nagkita, di na ka magpailan. Inan na ka sa una nga, di kitang pagawa sa kwarta, pagawasin ka. Mao lagi sa pre na ikog sa ko kay huwa man siya niya. Abi na ko ugang niyang huamon. 2,000 man to. Niya ikitagaan ko sa klibo. Nya. Niya, kutangan ko sa klibo. Human sa kong utang sa klibo, iyang giuling sa klibo. Di ba niya sila ko utang sa klibo? Nana ginang makainom ta pre. Minaruan na lang ta kay di naman ta kibaw mo kintada kay wa naman na lulong naman ta sa ilim ng makhubog. Mawa, Sa sige, sunod- pre. Sa sunod bagmat ngo na gyud ta. Sige, Wa pre. nagyoy magpailad na tong duha. Oh sige, di kita pa ilan pre. Sige, sige, sige. Atos ng tuon sa natong bangko pre. Ah sige. Paring tulits mo na pre oh. Nagtransform na siyang motor pre. Na siguro na ilakaw. Basin pre. Atong ulong pre kay naab ni sudi ang itim. Ah, pangutan mo na to. Sige, na. Pangutan na. Ato sa piton. Oh, pre. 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 Oy. Yay. Oh no. Nanas ni eh. Ako lang paninglon ko aniron sa ilang sklibo. Patik lagi ni ron. Kuyog siya na ako kaon noon. Pre. Oy, tulits. Oy pre, may kin abtan pa ka asa may ka pre nga. Pasinaw mga yung motor. Kuan lagi pre kanang Wato ko pre ba kanang napoy lakton pre. Sabay tuyo nyo pre. Ay nga rin pre, kuyugan ako siya kay tanan lagi siya atong imong ATM ug naabot ko nito sulod. Gabi pre ba to pag inom na to. Sus, grabe man tong bugar ko pre nya. Di nga ako nasurot mo na kong partay no pre nya. Nakabantay ko nga nang hunga man kanako. Kuan pre, ani ni siya pre. Kanang naamon to nimo akong ATM pre.
Oh, naabitan ako akong imong ATM pre. Nato'y sold pre, pero sa dili pa to ninyo withdrawal para makabayad sa ko sa akong utang diha ninyo. Oh. Sakto kayo. Anong pre? Kay padung ko ngadto ros merkado. Oh no. Maniudto man ko. Ah, ano ito ka pre? Oh, man ito kuyog na lang ta kay mga kumpare man mo nako. Ako mong prehon. Sige, sige Ayan na pre, pre, sige may pre. ikog minimo pre. Ayo, ikog mga kumpare ko ta. Pare ko ta ya. Sa paggangan nga kumpare, ako jud mong prehon. Sa ato ba pre? Ikay gasto. Aw, basta kay ako jud mong prehon. Sige pre. Okay, pre, salamat sa imong Batay, Oh, pag-pre nya. na mo pre. Nya, di man ta masudre. Sunod na mo nako pagkuha mong motor nyo ha. Sige Ato- pre. Ato ta mag-abot to sa tong kanan jud ako ba? Sa kere may og na ang turjak pre. Turjak, unsay turjak? Agi habal-habal man sa una ya gilisan naman duwa naman aron siya ang kana ang habal-habal. Okay, bastos. Lain man bad influence mga bata. Oh. Gilisan siya turjak. Samot nun pre. Bungo sukok. Sige. Sige. Ya, sige pre, sige to pre. Sunod mo nako kay ako jud mong prehon. Sige pre, salamat kay pre. Sige. Salamat dan sa imong pag-pre pre. Ano problema kay Sige. Sige pre, sige pre. Good mo. Sige. Sige pre. Oh, sige nya. Sunod mo ha. Okay. Daiming kay pagkatuan na pre, pagkasuroya na to bro. Pasig mailat sa taron ani pre. Ano mo pailad man ta? Nga siya may nag-iyon nga prehon tanay mayon. Di tag mayon. Kaon tag mayon. Sige. Kaon tag mayon kay siya may nag-ingon nga prehon kita niya. Ano pa? Kay siya may nag-ingon nga prehon ta niya, bisag unsay atong order, kaon tag mayon. Sige. Lamig Ako ron pre. Putsiro. Patuyang Baka. itong orderon. Saon ka na ko pagi no. Bahala ni. A few moments later. Pre, asam ka napitan pre. Kato mo no. Ano pre? Mo dihana ya suki na check tag bantay oh. Bapago na pre. Wa pa man lagi sa paritulig. Ako sing nanan sa sud pre. Wa patuoy. Aw, mas maayo hinuon nga kita makauna aron kita yung unang makatang niya diya. Sige pre. Tara. Adun na lakos na pre. Mao man kani. A few moments later. Ang apo ang naguna pa diha. Nga hanggol jud kaon yung mga tawhana. Sus mga karaw. Oh, pre. Oh, sige pre, mana ko pre. Pre. Oh. Sus. Pagani kay naguna mo dre. Oo, pasang de pre. Kumpare gyud mo nako gyud. Ako jud mong prehon ron diha. Salamat kay pre pati gutuman mo pre. Wa Sud na. kaon Mo na ingon tindahan na pre. Mao ni. Pahag tindira pre. Tindira pre. Ay, basta mau taw Sus karon mo yung kasudit tindahan pre. Mau taw soki ni nako kay tungo na ng tindira. Welcome sa among kananan, sir. May I help you? Eh, mga Tulis, dili help you dai. Si Tulis ni ali og tugsok. Mga amin dai. Lawat ka niya, re. Hello, sir. Dili mo sa table 9, sir. Sige, ano pre, likod mo na, pre. Likod na, pre. Are, sige ma'am. Salamat kay ma'am. Sinawa ni pre. Grabe sinawa. Karon medyo ko kare. Oh, day, kanang, kung tanah sila, day, unsay lang order, day, niya. Ihatag, day, unsay yung order, pre. Order mo, ni. Ma'am. Ako ma'am, kanang potsirog baka. Cherong baka, sir. Yes, sir. Ima, pre. Ako asad day ma'am. Kotsiro. Kutsero. Okay, sir. Sige, sir. Ya, ako, day, kuha lang ko, day, kanang, sabaw lang ko, day. Sabaw minun. Ano sabaw mo pre? Oo, nang sabaw ra ko, pre, kay kanang, ako yung maghatagag pabor niya. Sige naman sa kukaon, pre, niya. Murag nalato na sa kuha ng putsirong baka. Sige, day. Pagkain, day. Sige. Sige, sir. Please wait for a while, sir. Kay nagluto pa sila dito, sir. Sige, salamat. Salamat ma'am. Dali lagamay ma'am kay puti ng gutuma. Pre. Ninduta silang keyboard pre. Sinaw kayo. Table. Aw, basta, pre. Kay kumpare man ta mo, prehon jud ta mo. Kita gasto ni pre. Salamat kay pre. Kaon na gimik baka ng putsiro pre. Day, dali. Lami siguro ng kotsiro no kanon. Lami kayo. Ikon pa COVID pre sige lang gid ko sardinas og noodles pre. Noodles. Ay, salamat. Salamat day. Day, salamat kayo. Here's your kutsara, sir. Enjoy your meal, sir. Salamat kayo. Ikaw no, pre.
Dili ko si Joy og si Mel, sir. Ma'am. Tugsok nig si Ali. Koy. Lotik ni, lotik aw. Dolik siya eh. Kakaw no, pre. Sus, lami as kutsiro. Oh, kadagko. Yana, magtindira pre nga. Si Joy kuno og si Milyo. Sir, daray niya sabaw, sir. Oh, sige, salamat kay Day. ha? Salamat kay Day. Salamat kay Day. Pre, hinay-hinay ng sabaw pre, kay mabukog unya ka. Adi, di aman ko unod, pre. Bombay, pre. Kaon mo ba na, pre? Pre, sure ka pre nga kana ra gyud mo pre. Kini like ko, pre. Kaon mo ba na? Kay prehon jud mo. Salamat pre. Ni kaon mo rin maya, pre. Kay loyat ano niyo, pre. Kaon ni ngono, pre. Dami niyo, pre. Yung order, pre. Ay, baba, itang nagkuwag kaon ng mga kraw. Sabaw ra gyud ning ko ah. Salamat kay pre. Ting lamia gyud pre. Lamia gyud pre. Honda. Sabi mo kaon ninyo, pre. Bilibag ako ni, pre. Pre, sandali mo pre. Tubig ra ko, pre, kay kanang para di mo tasang sugar ba. Pre. Wa mo gigam tilaw unod pre. Tilaw sa pre. Di man kadi mo sabaw, pre, pamorot sabaw ako, pre. Ah, sure ka nga sabaw gyud mo pre. Okay, katagbaw ko kinaon ko na andre, pre, kay ano mo yun ni kananan ako dire, pre. Ah, royal pre. Tubig ra lang ko, pre. Gracias, sige mo. What's up, pre? Day. Palew niya og kwenta, day, kung pila ri ako, day. Ako ra lang gilain. Ano man na? Sa pili ako pre. Ha? Sa pili ako ah. Kaklaro ato akong inan nga ipakwenta rin ko pila ri ako, ah. Pila ko ipakwenta man iya pre. Saon na to ani nga. Di, ayaw lang jud mo kabalaka. Kay kumpare guta mo. Ako jud mong prehon. Kaya pre, gawa. Day, ali ya day. Tignan rin pila rin ako ang gikaon, day. Sakto ra siguro ni akong kwarta kay may gamay ra mo ko gikaon. Oh no. 35. Ah, okay ra ni. Oh no. Day, pila day? Unsay mo, sir? Kanang paliw ko kwenta ning akong gikaon, day, kanang usang kanon, day. Nya usang sabaw, usang tubig, usa po ka toothpick, day. Bungit sa ukok. Unsan may pre nga? Yahan man yung ipakwenta pre. Wa man niya pila to ah. Ang sago ni mo pre nga. Yung ka, imong pilihon niya, ano pagkatlinta ba rin mo hara? Di ba naingon man ko nga kumpare ta? Ako mong prehon. Oh, nya nga nung nagpikwenta magkadiya si Muhara. Masa day bot pasabot ninyo? Nagtuod mo librehon ta mo nga akong ingon nga prehon. Kay kumpare mo ta, masa day tawag na ko ninyo, di prehon jud ta mo. Bungit sa ukok. Bakit ni kwarta dala diri? Hasta sa dako pre. Oh no. Sinaw yung bulsa. Bahala na mo di tuga-tuga mo orderan ng pertidaghana niya, di mo ko di mo kwartang gidadi ha. Ako rin ipakwenta ni ko, di ba? Niingon man ko nga kumpare ta. Di prehon ta mo. Masa day akong itawag niyo di pare gyud pre Ali, pre Totong. Kay bayad ang inyo. Pagsulo mo di, pagsulo di pre, ayaw mi pakawawi pre. Pagkawawi. Paala mo di ay. Basta ako bayaran ko ni kuha. Pila gito ko day? Pila to ko day? Bale, 35 tanan ni mo lang, sir. Oh. Ha? 35 ako ang ikaw. Sakto-sakto ra mangina akong giida. O day kay. Moto na ko eh. Bahala na sila. Sao mo na tulog pre? Baro bagay ko kwarta ni pre. Nami enta kayong royal tamis kayo basta ang kutsiro. Ngingig ni betusugan ako. Day, kwenta ko no day, pila na mo nakauntanan. Inyo, sir? Bale, duha ka potsero. 220 ang usa, sir. So, duha man ka buok, so 440. Nya, usa ka tinola fish, upat ka paklay, unom ka rice, dalawang bami, 6 drinks. Bale, Palabi man si Kapre, naghanan na. Taka naman sa kag-order ko. Lami ra konta kayo. Paita ni pretulit say. Kita naman ginundo giilad anin niya. sir, Sino mo? sir, bale, 1,640 minus 35 sa inyong migo, pare. So, 1,605 tanan, sir. Dakog Kasama beran na- na to ani. Sama mo na to ni pre. Muar bagay may kwarta ni day ma'am saon man ni namo. Nagtuo man mi og librehon may atong kumpare na mga nilakaw. Ingo man siya prehon ko na mi niya. Ma'am, maluhoy ka nga mo ma'am. Wala mamikwarta ani. Saon. Dili na to, na ani? problema na, sir.
inyo na ng problema. Nya, unsa may angay na mo buhaton, ma'am? Para nga di lang may mapriso, bayad lang may mga wa may kwarta. Bahalag. Unsa may among buhaton? Utangon na namo ninyo. May problema na, sir. Bali, kuyog lang na ako para makabayad mo sa inyong 1,605, sir. Sige, ma'am. Asa man, ma'am? Asa man, ma'am? Bale, hipusan ni tanan. Oh no! Sige, ma'am. Puso nila, ma'am. Nya, asa nila, ma'am? Nya, diretso dito sa sud, hugasin na tanan. Buungot sa ok-ok. Pre, Mauna ni pre, pataka pa kag-order. Ingon na ni pre. Nadaot kita sa pre-preho na ni. Paita. Ano may pagkaitaon niya inani? Arang-arang na lang ni. Kay sa una, ako rin na ilad ka nun. Duhanat ta. Kang mo pre. Ako, sulo nun ni mo. Wala banat yung ipo sa mga makaulit ha. Ngangin man kasi imong signos, pre. Ikaw noon. Gawa lagi. Pertir pa bukata ni putsiro nga bukok na gagawin kaon. Paita. Resulta na ni mo pre. Gawa lagi pre. Ano doon? Saon ni nun. Kapita mo ang mga hugasan. Oh, ano ma'am? Hugasin na tanan. Oh, sige ma'am. Di mo pa uli if di na nahuman. Oh, sige ma'am. Salamat kayo ma'am. Para hindi may mapresyo ni ma'am. Kato lagi ni nagkaingon. Dito yung mong kumpare sa katagko. Magandang tam. Sus, bukog sa kutsiro eh. Napil naman nung kung kaila na ng sitwasyon na rin, pre. Pre, mentaw sa dega pre. Hugas lang ta sa way kusma.